Hi, good evening. I'm Ate Sor. Flex lang kung saon pag-slice sa crispy na business na mong income ta. Okay? Ang isa ka manok, pwede na to i-slice to 38 pieces. Ang amount niya is 190 or 185. Okay. Start na. Ang ako din kuan ang ini-slice na to mga moms is 10 pesos per slice. Okay ni siya kay doon taong internetan, affordable lang sa mga bata. Mas dali lang siya nga ma-attract sa mga bata kay 10 pesos only ang atong slice. So ang atong manok kinahanglan ni income taog 38 pieces sa pag-slice. Kung dili man gud makabalo mag-slice, mas mutaas ang ato ang presyo. Imbis kay tag 10 lang, mahulog na siya og tag 15 kung madagko nato og slice. So kinahanglan yun nga uniform na to ang ato ang pag-slice. Ano siya is ang amount ani is 200. So ang atong abuton dapat is 37 ka slice or 40. Atong makita ni ron og pila ka slice gid makita ani. Dagko organic siya og 10 pesos. Nahanglan lang gid siya nga kinahanglan po kung mag-slice sa mga moms. Kinahanglan atong gamiton ng sundang is kana yung hait kay kung magamit ta og mga habol, may posibilidad na madugmok ang ato ang kuan manok. So tsuga para sa asipto. Okay, naman nata isa ka manok. So kailangan siya og 38 slice of 40. 2, 3, 4 7 8 9 Okay. Ang atong kantidad sa manok is 200. Naka-slice ko og 40 ka-slice. Good for nakaginan siya ka og 200. Sa imuhang kapital nga 200 mga moms. Tapos kuhaan sa mantika o kuan pa sa pag luto. Monet ka og naasa 100. Okay na kayo siya. Dili na kayo siya kuan. Tiyaga lang everyday. 100 per day. Okay na kayo ang atong business. Kato lang siguro next mag-flex na po kung unsay para sa unsay na po ang ato ang buhatan. Bye-bye. God bless everyone.